Wa sa kabalaka nga matakdan sa COVID-19 virus ani ay usa ka pari sa lungsod sa Bohol nga nangawas og pagawas aron lang mabisita ang parokyano nga adunay gipamati sa lawas. Aniya ang report. Sa iyang post sa social media, gipadayag ni Father Elias Ayuban Jr., Provincial Superior sa Claretian Missionaries. Migawas siya sa iyang gipuy-an aron mangita sa dagway sa Dios sa mga masakiton sa labing nanginahanglan sa katilingban. Una niyang giduaw ang usa ka masakiton sa tambangan sa lungsod sa Luwai, Bohol. Pipila ka post sa social media, mapasalamaton ang pipila nga gitubag sa pari ang hangyo sa mga idara nilang silingan. Sa susamang post, makita usab ang mga hulagway sa mga panimay. Gihulagway ni Father Ayuban nga sila ang labing apektado karon nga sektor sa katilingban sa pagpatuman sa ECQ. Subay niini, pipila ka tawo nga manggihatagon mipaambit usab sa ilang mga grasya alang sa mga nanginahanglan. Usa sa mapasalamaton ang 68 anyos nga sinang Betty nga maunay nag-amuma sa tulo niya kaapo. Salamat sa bugas sa God o kwarta. Laing mga kabus na hatagan og sinakong bugas. Ang persons with disability, ang usa ka inahan nga nag-atiman sa mga bata nga adunay special needs. Chela Valiena, Balitang Bisda.